Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded from the mouth of God. Hallelujah, hallelujah. Hi everyone, welcome to this channel, JDC Vlog TV. If you are new of this channel, just click the subscribe button and the notification bell to be updated on my next video. God bless. Panultihon 28-25 sa gibasa sa ating suon nga ang pagkahakog daw usa ka naghalin og kasamok unya katong salig sa Ginoo muuswag siya. Sa una naata aning klasyang batasan ining pulong nga pagkahakog o sa English man ning paghakog suon ato ni siyang gitawag siya og selfishness. Selfish siya ba? Kanang iya lang kaugalingon ang iyang yun na muna. Having or showing concern only for yourself and not for the needs or feelings of other people. So wala kay concern sa ubang mga tao kung dili imo lang kaugalingon yun na una. So ato tas mga kasamok, ato ning gitaytulan og ang hinungdan kung anong grabe ang kasamok nato. Kailangan tag may balo kung anong kasamok ta. Okay. Number 1 anang rason is hakog ang tao. So, ang hakog, pagkahakog, dunay daghang ang gulo. Natagatan mo mga illustration ani, nganong ang kahakog mo resulta sa kasamok. Ay siguro mo ba nakabalo naman ani katong bitang istorya sa dalo kayo niya biniti ba? Ilang tag biniti. Kadang mais bitaw nga sa lagon des kalaha o kawa. So dunay usa ka hangol kayong tao, gabiti siya, niya nay silingan nga niadto sila sa iyong buntag, natol tong gabiti siya pit na maluto ang biniti. Kuya kay hangol kayo igsoon, ang silingan nga nay maayo, matod pa niya sa una-una, dili ka naman gamay naman ikong biniti. May akong makuhaan ba. So yang himo isulod niya sa bulsa sa iyang shirt ba. Dayong atubang sa siyang bisita. Kaya kay bali man itong inita iksoon, dugay man kayo nga nihawa ang bisita, sa laktod nga pagka-istorya, mga kapis oras kung nihawa ang bisita, muna paghawa sa bisita, bali na kisi-kisi dito siyang kwarto. Kung paghiling niya siyang pa-iksoon, bali ng laguma na pasok. So, mula po na ito ba nga, kining kahangol bitaw, kining kako, mo resultas kasamo. O, natabla nung sa tinambal o toothpaste, ibutang niya kay baling manghapdusa na. O di ba nasamo? Napailain ng soon. Nag-away na aning shampoo. Shampoo ra hinungdan kay dili niya pakuhaan tong yang shampoo kay iyang itong gilain. Kay conditioner kuno. So dili niya pakuha ang lain tanawa nag-away hinung sila igsoon. Isa may makarelate ini. Na natay mga butang ato ang dili na to pahilabtan og lain ba mo resulta nos away. Kining kahakog napay lain. Bana kasawa dalo ang usa tapos ang usa manghatagon. So nahitabo nga katong asawa ganahan siyang mudunit sa simbahan. Ang bana dili man siya gusto nga mudunit ang asawa. So pag-ingon pa lang sa pastor nga mga kaigsunan isa tong mudunit nya katong yang bana na batasan gyud nga mudunit. So ang asawa gapuloyo sa banan, sampol pungko sa dias tubangan, gapaluyo ang asawa. So ang bana, mutindog magyud ako pastor ko, donate ko og 1.5. Isikat-sikaran siya sa asawa. Pag uli nila igsoon, bali nilang away. Bali nilang away. Apit pa mukos o pagkabulag. Tungod ras 1.5 nga ginunit sa bana. Maka-relate ba tali? Napay usay sa itong ginabuhi sa itong pamilya nga di mo magasilabot. Ang usa hangol, ang usa mangyatagon. Huwag hinungdan sa away. Imong pag-umangko na ngayo. Kaya yung, ayaw nakatagi. Tapos nag-away na hinung, gamay ra kay butang ni gihatag, away pa. Napay lang example igsoon, kaning kahangol, kadalo.
resulta sa kasamo. Kani bitang kumbira, unya dahil manulod po ng plastic. Isabihin kasi natin ali sa unang panahon. Wapatay Kristo ba? Usog kang manulod o humba. Akong dalan si mama, si papa, hindi kay murag apit na mapungal tong tango. May nalaman nga kining humba, malitso niyang tulon. So, nakita mo, inumigsoon, nga nasamok siya nga naman. Kay pagpanulog niya plastic, doon na may nagtanaw. Hilabi na tong tag-iya sa gakumbira. Uy, sabi mo rin nahurot niya itong sudan niya eh. Sinaan mo rin nanulod niya eh. O diba, so nahimong chismis, nahimong tabi, pagkabalos ba na igsoon. Gisulong ang gakumbira. Unsa man yung kumbira rin. Sa chismis man yung asawa ko nung nanulod. Resulta sa kasamo. Insert ako ang hinungdan. Karelate ani? Makarelate ani. Na yung mga senaryo ngayon ani. Kaya tura ng libak, nanulog lagi. Muna na itabo. Napailaing sample igsoon. Silingan, usa ka tao na nasa negosyo, hilig siya pautang. Hilig siya pautang ba? Tapos, kato siyang klasiyag, negosyante, o kaning tindira, sagad, iyang padakan ba o presyo kung utang. Pero kung kas, gamay lang. So kung utang, padakan niya. Naaba na nga pagtimpo ng bayad, katong nakautang, bayad na. Ang nakautang, kakwinta siya sa pilay iyang balayran. Tapos pagbayad niya, ang katong nautangan niya, ni presyo dako o dili tukma sa iyang kwintada. So anay tabo, away silang doa. Mao mo din tindiraha ka, wa man kay klaro. Iyong butong tindira, kaya man kung nangutang ka. Tugang-tugang kagutang ka ba mo bayad? So sa mahinungdan natin so, ako ang tindira. Gipresyuhan niya dako. Di ba? Kung hakog ka, mo presyo kag dako, mo resulta na sa kagubot. Daghan kayo mga tindira ba, mga putyo? Kaya ba mga purdoy, balik sa pagka-purdoy? Kaya, iba ka purdoy, anang patubuag mayo, ang presyo, kaya kayo mamalit. Dahil resulta sa away, kaya ang presyo grabe kalabi. No? Muna itawag og selfish, pagkahakog. Now, napailain nga itong tukiyon karon. Kini bitang patanto. Balong tani pulo patanto, no? Sa Bible pa na gitawag na siya saburno. Saburno. Makakus siya o kasamo. Buwan nga itong tukiyon karon ni panutiyon na niyon siya, ang kahakog naghaling na o kasamo. Daw sama kuno na o kanang maglungag ka o gahaling. Daw, ang purpose ni mo nga naghaling ka, imo kong paulyabo ng kalayo. Sato pa, kung imong sabto ning kahakog, ang purpose ani kung maghinakog ka, imong gipaulbo ang kasamok sa imong panimalay. Daw samag imong giimbitar nga kasamok dali na mo. Dali na mo kasamok o gugta ning among pamilya. Nawago na way nagampo nga, Lord, tagay mi kasamok. Wala. Pero kini bitong pulong nga patanto o saburno sa Bible against Genesis Bible kana magpasaburno ka. Nahitabo ni ko kabalo mo sa resulta sa mga kagugot. Sagad sa pamilya, kiningling. Ano man? Ang bana, ang asawa wala nagkasabot, ang asawa na ni utang, ang bana di magpasugot. Naitabo next, si mama o si papa. Sana sa tungganon bitaw? Abaling away nilang mama o papa. Kaya si mama, di naman muundang anang tungganon. Kaya bali naman nakuha o kuwan. Si papa, lagot papa, kaya saan man ka na si mana? Sige madalig problema. Di magkakatulog anig sa'yo. So, imo mahulag ba yung mga ang pagpatanto, pagsaburno, makakus siya o kasamok, maghaling siya o kasamok. Nga kung wala lang unta na wag din untay mga sagad, mga kagugot na itabo. Amin na bawat niya? Now, napag yun. Adunay hakog nga dili siya patabang. Pasig makarelita ini. Siguro nagtuota nga kining kahakog kanang sige lang dawat, kanang sige lang ana ba muna di tawag na tog hakog. Yes, usap ko na. Pero naay hakog igsoon nga dili mo dawat. Dili patabang. Sa usa man bay. Mananggi og mais. Sa unang panahon dito sa Libertad, uso man nga sinanggi ay og mais, tabangan ay gyud.
na ay silingan na mo isuon nga di kun sa patabang sa isa lang diun siya magsulusanggi ano bang mga ano post mais so maglaway na po sa atong uban masilingan nga nagsanggianay dito di siya di patabang di na chismis siya pagkabati na po sa pamilya ba na pong bubuta patanawan ni kakog igsoon daghang ang gulo ni kakog na makagubot ni na dili man siya patabang dili sa mudawat og tabang kay para dili siya makatabang og balos. Na ay mga tao nga sagan ini. Dili siya mutabang kay mahadlok siya makatabang og balos. Kuya. No? Hinaot nga wala nato ng mga Kristohano. Kana bitaw dili ta mutabang kay ni ako panahon na puning kalabang makatabang na punya ako ani. Hakog ang tawag anak. Hakog. Now na pag yun. Ang maghatag nga may kapalit matawag gihapon og hakog. Now, for example, gahatag ka. Siguro nakayo na tas una-una, gahatag na ko dili na ko dalo. Kaya nakahatag naman ko. Pero kung naghatag ka, nga may gihuna-huna ka nga, ako ni siyang tagaan, kay para kung ako'y panginanglan, bubalos ko ni sa nakong na atos kalisod. Hakog na isuon. I hope nga manghatag ta, walay gihuna-huna na itong kapalit, may untag mo, balos ni siya. Onya, og dili mo balos, nasamok imo huna-huna. Tapos, ano kung nahatag niya, uy. Tapos ako, ato plapagan itong bilang Diyos. Ang Hakob, gusto yun na siya nga naa siya tanan. Amen? No, gusto ng Hakob nga naa siya na tanan. Pero, kasi kabalo nga kanang pag-angkon sa tanan, makahatag na ang kaguliyang. Kung dili sa eksaktong panahon ni mo na dawat na. Na, usaban, gusto siya nga sa iyang kasaulugan nata ng party. Nata ng kahilayan, nata ng kalipay, tanawan. Kung kay ganahan mo sa naatanan, sige, maghudjaka ta, magparty ta, pamilya, mag-reunion ta party, wala man na problema ng party. So, pero kung ang party gani nga niresulta nagpinatiyanay, kasamo ang gawas na. Kaya doon ay mga nagpupira ng party, niresulta naglinubaay noon. Kaya di ba ka maglinubaay na? Pirti mag-inom. So, nagmahay-mahay na. Lubaan na ay namatay. O diba? Kani pag-angkon, gani kahapon. Ay, ganato, tabi dyan na itong baton. Pag-abot ana, dahil pinatyan ay gubot na. Muunay ang kahapon, naghaling o kasama. Napag-yuligsoon. Adunay hakog, pod o oras. Dili biyaning kahapon sa panalipihan ng bahin lang. Doon na po'y hakog o oras. Pila binagyon sa presensya sa Diyos. No? Kanabitang pagkamasilimbaho. Now, sa survey, ang sa survey daw, ang pinakamasamok nga pamilya, ang pamilyang walay pagsimba. Pagsimba ka relita ni. Gisurvey ni siya, naiga-survey. Nga, ang pinakamasamok nga pamilya daw, ang pamilya nga walay pagsimba. Hinoon, sa mga nagsimbahan po, naapoy kasamok. Sa mga nagsimbahan, mga Kristohano man ta, naapoy po kasamok? Naa. Pero ang giingon diri sa survey, pinakamasamok. Naapoy kay kasamok nga nagsimbahan, pero katong wala gyud pagsimba, pinakamasamok. Labaw gyud ang ilang kasamok nga ano. Ngano man ang isuon? Nahakog sila sa ilang oras kapag simba. Wala nila tagaig oras ang Diyos na nangayo. No? Kusog lang tang mangayo yan. Kung mangayo na po ng Diyos ang oras, maghinakog tas ng oras, muna nga mo resulta po na siya ang kasamo. Yan, to ako'y ningon nga, sige malagi magsimba, pastor. Sige malagi hapon may samok. Laki ang kasamok sa mga nagsimbahan. Natuganan ta mo usay, resulta ng kasamok sa tigsimbahan. Ang kasamok sa tigsimbahan muna'y kasamok na maghatod niyo sa pagkasuod. Amen o ba niya? Ako na-explain. If nasamok karon sa iyong pamilya, kaya nagsimbahan ka, kana, gigamit na si Ginoo para magkasuod pang mumayo. Kapantay ka ng banang asawa, mag-away-away, di pagkaman silang away, labing ka. No? Ituyo na itong away-away para malabing sila. Kaysa wala pa'y away-away, hindi na sila labing. Apa-awayan ta ni. Murag mga damang pa.
Away. Pagka mag-away, ihay lagi anay. Dili na magdungag pa nga ako. Inabot sa point nga, nagka-realize ra, piti naman ang pagkalabing pagkakuli. Nindot ang kasamok sa mga naay pagsimba. Kaya ihatod ka sa pagkasugod. Now, if namoy kasamok karon, praise God, pasalamati ang Ginoo. If magsimbahan mo nga namoy kasamok, ano man, ihatod mo na sa pagkasugod. Gusto ang Diyos na masuod mo maayo. Amen? Now, napag yun. Ang supay ato, yun siya, ang musalig sa Diyos, muswag. Muswag daw ang musalig sa Diyos. Now, atong, nga naman nagsumpay niya ang musalig sa Diyos, muswag. Lisod ang pag-uswag kung sige na ikasamok. Inood ba? Lisod yun ang pag-uswag kung sige na ikasamok. Now, for example, ni uswag na unta. Uswag naman, naghan ng mga butang sa panimalay, mga appliances, TV, mga ref. Uswag na unta. Nagmaoy igsoon. Gipatira ni TV. Gilabay ni mga kalderos tugkaran. Ref, gituan. Huwag may sunod. Nagmaoy. Gisumbag ng bumbong. Plywood. Lapos niyang kumo. Balik na po utro. O diba? So, kinibitaw pag-uswag, lisod siya kung naikasamok sige. Kaya di man, iuswag ng taka mo, palit na pagkabagong TV. Imbis dili ng taka mo, palit ito, natungtang kwartahay, para na buta tuslain, makapalit na mo bagong TV, ano man, imo magipusda. Cellphone gilabay, palit na po bago, flat screen. Pag-ana po yung bagong flash, gilabay, palit na po iPhone. Uswag na ba'y tanak? Dili mahimot ang Diyos. Kung natanaw niya, magipanalanginan ka, ato lang panamas-tamasan. Walay pag-uswag. Tulta ni sa kasama. Iuswag na unta. Agoy. Daghan man ng mga binuang ko, mga kahilayan isudlan. Ibalik ragya po sa pagkaus-us. Usahay ang atong pag-uswag, opposite. Gikan sa naa, hangtod nga nawala. Buot pasabot na ng pag-uswaga, dili pa anak, kung dili, pauskus. Gikan sa naa, hangtod nga nawala. Buot pasabot ni, uswag ang kawalan ko. Gikan sa nindot o balay, ni gamay o balay, hangtod nga wala na kayo balay. Mawala yung pag-uswag. Uspos na nga pag-uswag. Now, ang musalig sa kaugalingon, paubos ang pag-uswag. Pero kung musalig ka sa Diyos, pataas ang iyang pag-uswag. Siguro may panangalaga lagi ko pasurwa, lagi ko yung pag-uswag. Ang pag-uswag ang isgutan sa Diyos, nga kanang musalig ka niya, pag-uswag nga inanay, dili diretso. Usahay mo diskaris na, sige mo lang kung simba mo lang ko yung uswag. Kaya imo magyunaw na nga kaning pag-uswag ris pang Ginoo, budritso day ka anak. That's why ang uban dili na mga lagad. Sige, waling uswag. Wala lagi kung uswag na yun. Ang ilang yunaw na dikta. Pero ang pag-uswag is pang Ginoo, inanay. Lahi sa pag-uswag sa kalibutan nga kalitra kayo. Magnegosyo kag siya bo, uswag dayon ka. Kalit mo kayo. Pero kuya ko nimo ginabuhi. Manulis ka, uswag dayon ka. Imo mga kanang bangko imong tulisyon, uswag ka. Dali ra kayo, di ba? Pero usar ka bala imong katapat kung mabantayan ka. Diris pang Ginoo, dugay ito na pag-uswag. Pero secure ka. Dunay security. Amin. Nasabtan mo natin iksoon. Napa? Kung nisalig kasi mong kaugalingon, muna yung may tabo sa mong kaugalingon. Manggihatagon ka, pero kung nisalig kasi mong kaugalingon, magkadalo ka. Muna ang maghalig ka sa mo. Imbes manggihatagon ka sa una, hangtod nagkadalo, kuyaw mo siya. Pero kung nisalig sa Diyos, gikan sa kadalo, hangtod na mangyatagon. Isa may example ali, si Sakio. Si Sakio, gamay kang tao, tikasan kayo siya, tax collector. Nabasa niyo sa Bible, ba? Luke chapter 19. Si Sakio niya. Sawa pa siya Ginoo, bali siyang daluak. Katong mga buhay sa tao, isulod niya sa bulsa. Tapos pagkapinan niya o katapilo, isulod sa bulsa.
pagkahimamat nilang Jesus, saka si Kumuro, ginan siya Jesus, sa kiyo kanawag niya, kaya tukos yung balay, bupundo. Pag abot dito, yun dahil sa kiyo, tindog sa kiyo sa balay, Ginoo, kung nakalimbong kong nakatikas ko, pero panahon na, nga ulian ako sila sa 4 kapilo. Insert, ang kasing-kasing isa kayo, nahimo ng manggihatagon, sadyang niabot si Kristo siyang ginabuhi. So, wag pa si Kristo ba dalawa? Ato mga walay Kristo, isuy kayo ng paghatag. Muhatag to na siya, pero naikapalit. Pero kanina ay Kristo na ipangginoo, muhatag na siya nga walay kapalit. Amen? I-apply nato na igsoon nga muhatag kang walay kapalit. Kaya muna yung kahimutan sa Ginoo. Now, tapusun ta mo ani usa ka panuntiyon. Ayaw pugsa pagkabot ang mga butang nga dili pa nimo maabot. Akong balik ko pag-usab before mo tapos. Ayaw pugsa pagkabot ang mga butang nga dili pa nimo maabot. Kay naay butang nga dili pa nimo maabot nga ang kamot lang sa Dios ang makaabot anak. Amen? Now, muna nag-require siya, ang musalig sa Dios muuswag. Nga naman nga muuswag? Kay kung nakakay pangandoy, nakakay buot kaputon sa imong kinabuhi, nga di mo maabot, tabangan ka sa Dios pagkabot anak. Nak, di man mo maabot. Ako ang mukabot anak para ihatag nimo. Nasabtan mo natin so. Now, sa marag mo nagsaka ka og mangga, yan na, o rambutan ba? Sa ganito sa Diyan, rambutan man. Musaka ka rambutan, yan na, tumoy ang bunga, tapos imong gitumban gamay lang kayo, di ba di yung ka magpasagan ng kabot? Imo sa yung bawog gunto, o imo yung pugso kabot, mag-ana na yung gagmayo itong bunga, posible nga mahulog ka. Sabdan ba na to? Posible nga mahulog ta. That's why daghang nahulog sa pagkakristuhanon. Daghan ang wala nagsimbang naman. Kaya na sila buot kabuton, bangandoy nila mga buot kabuton niya, di man din maabot nila. Discourage sila. Ang giingon sa Ginoo, salig sa Dios. Isalig sa Dios. Usa mo niyo pagsalig sa Dios karon igsoon. Imong i-opposite tong pagkahakog. Usa niyo pag-opposite anak, himuang mangyatagon ka. Itna kay mga tinguha nga mga butang nga imong pangandoy. Kung salig ka sa Dios, ihatag na sa saktong panahon. For example, na kay pangandoy yun, Lord, gusto ko motor. Kung motor, daan ng motor. Gusto ko nga mabago, Lord. Di pa man mo na maabot karon kay wa ko mo kay pundo. Pero pwede nimo nang abton kung pugson. Na ang punto diri ayaw pugsa. Daghan kayo igsoon nga nagpangandoy ang mga butang nga ilang gipugos. Kung siya sa pagpugos, halang mga dagpo presyo ni motor, utangon, muna pagpugos. Muna resulta na si kasamo. What if, dagpo magayo binulan ni motora. Dahil naputang nagtrabaho. Samok na. Isalig sa Diyos. Usaan yung pagsalig sa Diyos, mahimo kang magyatagon. Kaya ang sikretos panalangin, mao pagkamangyatagon. Yan ang pulong sa Dios. Buhata sa uban, ang buhatong sa Dios di kanimo. Kung maghinakog ka, dili ka mo hatag sa uban, wala ko'y buhaton ang Dios di nimo ng mga panalangin. Kaya ang pulong ngayon, buhata sa uban, ang buhaton sa Dios di nimo. So, maghinamon na ka. Ginagani ka muhalad. Yung ikapulo, hindi mo na maghiuna-una, ikapulo, ako na ibayad ng motor. Ako na ipalit o kuhan, ginamos bulat, isda, doon naman ikakilo ng ikapulo. Doon ay usa ka alagad sa ginuigsoon. Nangandoy siya og cellphone. Tapos kay, yung una-una, hindi ko palitan. Yung itiguman, di gyapon kabot ng tinigong. Isa yung himo. Sa wapas siya, nagtigong ato, hilig siya og halat, o piring ikapulo. Ya, kailangan sa tungandoy. Ako na gamiton niya ako ikapulo og halat para sa cellphone na ako palito. Yes, naka-cellphone siya tungod kay nadugang mo ito, ikapulo, katunghalan ka para sa opirin, yung mga gidugang palit cellphone. Isuray sila sakay sila motor, mabara bulsa ang yung gasulis. Mabara bulsa ang gasulis.
Tapos, basta kabantay nga nahulog lang yung cellphone. Di ba? Pag uli nila, samok sila. Samok siya. Nga naman, ako cellphone, bago rata ito kayo. Nga naman to, ikawat niya para unta ihat. O piri. This we have received, the spirit of adoption.